So guys, madung adlon lang guys na lang atong subangan. Atong subangan guys kay arang ka kuan buwah. Nati mailan nga init, init ron. Unsa mo rin na mo init og buntag na nagkahapon mag-unos. Buwa kadyo. Sa duday ko na mata guys kay nagkuan lagi ko dito sa tindahan dito. Grabing ka kuan. Yan, napadung na sila guys pakaan sa butanding. Kanay daw kabangka na. Grabe gusto ga kuan kanay unos lagi. Nakailira na ng ilahang mga bangka diha. Okay, mo na sila mga feeders. Pagkaon sa butanding. Guys, ga hinuhin ko dragon fruit ice cream. So gahimo mi kuan ka ng ice cream nga dragon fruit. Salamat ka duday Ma'am Bida ni sa sir kuan dragon fruit nga ice cream. So kuan is ja 1, 2, 3, 4, 5, 10, 15 ka yan yun. So tag 25 ang tab. So hello guys, nari ko'y napalit nga marang niya. So nga unta may sila may isa. Hindi ko ba kasi di mo kang nga ni kay bahuan. Nikol bahuan na ni. Nakawiyari ko sa guys. Di ka nak? Dahil lang yun sa ha? So mga unta guys, kasi na may iba na hindi mo ka na ni kay bahuan sila pero ang isang paborito. Isang paborito na. Diba? Ang silpihan din. Ikaroon siya. Ganihan ko siya kanang na-abrihan diri. Kay kuha ni siya guys kanang daghang kadto ni sa Mindanao, Davao. Nga ni agi nga truck ba? Di ka sa Dumaguete. Ang tamisa. Nak, ang tamisa nak. Kaning lisuan ni pwede ra pud sa ikuan. So mga unta guys,
habang napahuway ko guys, kaya kuanay ko doon sa tindahan sa kalsada. Gihimo miug ka ng trapal og balik ba. Kaya daghan nagdangutana og ano sa ako magsugod o paninda. Kasi mga Lunes guys, magsunog ko. Ano?
Kag overtime ko dari na hanggi pinturahan na may sobrang gray. So manihang pangpusti. Ini ka na mga kawayan hanapan na pasibakon kay mo na yang balagbag ba para di mayun-yun. Kuan ga overtime ko ma'am kay ug adlaw man gud init kaayo di ka maka di ka trabaho ba ug adlaw kay arang ka init. Salamat ka ma'am binaan ako yung mga pusti na bali 4 ka pusti na ag duha wa pa na mapinturahi. Gabi na dari mga alas 8 kapina. Guys, salamat dahil sa nagpadadani. Walaan ni guys ang pamilya. Salamat sa padala GNT. Salamat sa GNT. Bitaw guys, kuani ka ng dishwashing kay nay nag-order sa amohang dishwashing. Salamat dahil sa mga kuan guys. Di man ta kanunay mag-vlog sa inyahang negosyo guys kay salamat na ni Sis Jackie. Padayon ni hapon na inyahang mga kuan. Muta kayo ay. Okay. Isang kuan na po na. Nay na pud nga flavor. Di pre ano kalampres kalamang. Simot. Ay hala humot. Ha? Tawungan pa na 16 liters. Sa? Salamat ka ni Sis Jackie sa imong negosyo. Na ini order na magamit po na ni. Kuan nas mama kay daghan ng gugason ni kay diro. Daga kuan day ko kanang gaadyo pa ko sa hong garden. Garden? Puro garden naman ang nasong na guys. Gaadyo pa ko sa hong tint dito sa kuan kasada. Inyara naman kainit na Paso na kong taman dito Ora guys, kanang gakuan ko dito guys, wala ko nag-video dito sa pakitan na muna sa hang kuan dito guys, tindahan ug matindig na to. Hala, may painga ni di mong dito anak. Galon na sudlanan dan ana ba to? May mga galon dito. Tubig ba? Kuan guys, kanang arang kabisi na dato sa amo kay wala gina kanang uli ay ang amo. Des ni agi kay wa man tumadadyon og uli guys kay nay mga giasikaso pa. Nasa mga giasikaso daghan lisod ka diri gikan kag Amerika daghan pa kag asikasuhon ng mga kuan. Diyan naka brusingon ko guys kay namutol ko dito sa mga kahoy. Nag kuan ko guys na arang hugaw pag ang kamot Nakinahanglan ra ba ko maghinlo ni sa mga kamot guys kay mag-meeting di ko ugma to sa St. Paul. Meeting ni Estel. Kuan grabe naghanan ko buhat kadlawon pa ko dadto nagbangag na kuan ako nag-vlog. Bakita ra mo na to matindig na to hang kuan dadto kanang tindahan. Ja kadlawon pud ko aw gabi nagpintura po ko sa mga posting nga anggi patindig dadto makakita ra mo guys matindig na to. Wa pa nagi apil sa ang vlog kay manang matindig na to ang kuan. Kanang trapal na kuya trapal nga napalit. Salamat ikaw ko ni Ma'am B. Karang kuan guys kanang mag-upload lamang ko Marije. Ato na laman ay Marije nga madaw-daw nato dahil sa tang kuan. Napay mga nagpabilin diha. Salamat kadto ninyong tanan. Iabot paghapon nag 1k views. Salamat kadto ninyo kanang ato na laman ay mga gaminag may nga dollar nga masulod. Unja kuan guys kanang wala lagi ko ipahuway lagi kay maglingkod po ko guys gahapon ning lingkod ko karon kay grabe sa inita sa nalipon ko sa sobras kay init. Diyan mo to guys, thank you for watching guys kay kuan mi guys maghimo mi og dishwashing kay naay ni order og dishwashing. Isang mahimo og dishwashing guys. Humot ka adto sa diyo. Hindi na lang. Kani may nakahumot no. Pwes kalamansi. Ihumot pa ni pinakadlaw.
15 to 16 man. Kailangan, dili po ito, no? Diba? Una, tangan kay... SAE. Kalimot na day ka. Ya, isi. Mao man ni si pang pamula, mura man ni sa sabon. Sunod, ay. Kani. Foaming agent. Kani stick, ano? Last na na. Masam asim lagi. Maghimo na sa guys. Tanawin din kayo si Raman ni na galon. Ako nga bali, di pwede. Okay, atong ano ba? Dugay ta sa video. Ano pa? Ano, sunod, foaming agent. Sakit man sa ilong. Chemicals ba din? Hindi ko kay sakit sa ilong si. So, nanayhin mo guys, pwede po ninyo ni maghimo mo ingani nga para personal na gamit. Pwede po mo ka ng mamaligya. Hindi kaya na may ini-order. So, naghimo mi na pa jud may halin na pa jud tayo magamit. So, di na ta kinahanglan mamalit sa merkado. Kay mamalit ta guys sarang gamaza ingani 50 pesos. Sara na kasi manang gamit. Kabaldi yun na nga dako. Ako ka din ng balde guys. Thank you for watching guys. Sana may nakatunan din kayo sa aming vlog. Bitaw. Matay ko na itong vlog guys. Kaya grabing kabisi ng atong probinsyana. I love you all. See you my next video guys.